scroll lang natin mo. Ano? Scroll lang. Scroll ka lang. Ay, mira. Pwede rin lang. Scroll lang. Ako nandiyan. Dagko po kayo na. Tama-tama. Rapo ka na tama-tama. Rapo. Tapos diya sa gagmate eh. Ano na yung Hello guys, mayong hapon sa inyong tananda guys. Meron diri sa kuan guys, sa City Hardware guys, sa Kidapawan guys. Yan ang gipalit guys, para sa TV guys. Tunganan sa TV. Gugnaw ka diri guys, lamig-lamig. Ang lamig. Tara guys, oh. Ang palit. Sa kwarto sa mga bata guys. Yung sa counter guys. Ay magbayad ka guys, pila ka guys. Ini wapo niya. Wapo na kay bang kuha na siya. Kaya po sunod. pagkana na tuloy eh. Ako mga kapalya dito guys, ako mga amigo guys. Hi, sir. Welcome back. And welcome to City Hardware Kidapaw. Ako rin kayo mo yan.